balita sa international. Balita sa international. O karon sa mga balita sa gawas sa nasod, gihukman sa Seoul Central District Court ang kanhi presidente sa South Korea nga si Yoon Suk Yeol, guilty sa pagpangu sa insurrection human sa iyang mubo nga pagdeklarar martial law niadtong tuig 2024. Ang korte miingon nga ang kanhi presidente mao ang leader sa Disyembre 13 nga insurrection. Din ang mga prosecutors nangayo og death penalty batok sa kanhi presidente nga na-impeach tungod sa iyang deklarasyon sa martial law. Suma sa State News Agency sa mong nasod, ang core fact sa kaso mao nga gipadala ni Yoon ang militar ngadto sa National Assembly aron pugnan og iparalisar ang pagtrabaho sa lehislatura sa dugay na nga panahon. Gibasura sa korte ang pasangil sa special prosecutor nga plano sa kanhi presidente nga magtukod og long-term dictatorship sud sa usa ka tuig. Kasikas Express. Balita